ug ang mga Israelites milabang sa dagat nga pula nga malala. Misunod ang mga Egyptians, sige pagahi man sa Ginoo ang ilahang kasing-kasing. Apan sa dihang niabot na ang kadlawon, nilantaw ang Ginoo sa mga Egyptians, ug gilibog sa Ginoo ang ilahang mga karawahe, gipangtangtang ang mga ligid, ug niingon ang Egyptians, muikyas kita gikan sa mga nawong sa mga Israelites, kay si Yahweh nakigbatok kanato para kanila. Ug sa dihang sila Moses niabot na sa daplin, niingon ang Ginoo, Moses, itoy-od ang imuhang sungkod. Gitoy-od ni Moses ang iyang sungkod, ug ang tubig ni balik sa iyahang lugar, ug ang mga Egyptians nga nasa tunga nangalumos, nangamatay sila. Ug niadtong adlaw, ang mga naglikramo nga mga Israelites nahimong mahinadlukon sa Ginoo ug nagtuo sa Ginoo. Kay nakita nila ang dako kaay nga gahom sa Ginoo sa iyahang paglaban kanila batok sa mga Egyptians.